Okay, kini si Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Natay tubagon karon nga kanabang issue sa social media nga atong post doon na tayo gi-post sa Facebook nga adunay mga nag-comment. Ato manggong gihisgutan ang kinibang pagtino sa matuod nga church o matuod nga iglesia o matuod nga simbahan nga gitukod gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gitukod gud ni Kristo nga iglesia o simbahan, mailhan nimo ni kung kanus-a natukod ni Kristo ang iyang simbahan kon iglesia. Ato manggong gipahayag nga sa atong panahon karon daghang kaayong nagtukod og mga simbahan o iglesia nga awahin na dili gyud sa panahon diin kanus-a gisugdan ni Kristo ang maong simbahan o iglesia. Unya ilang ipatuo nga tungod kay ang ilang gitudlo naa sa Biblia, ang ngalan sa ilang grupo ana sa Biblia kay gikopya mo ingon din sila nga tinuod nga iglesia ang ilang iglesia kay ang gitudlo naa sulod sa Biblia ug ang ngalan pod sa ilang pundok naa sa Biblia na nag-ingon ta nga mahimong tinuod ba na kung ang ngalan sa maong pundok naa sulod sa Biblia kay gikopya o ang mga pagtulon-an naa sa Biblia sabto na ba na dayon nga ang maong iglesia o ang maong simbahan matuod nga iglesia? Timan-an nato nga ang matuod nga iglesia nga gihisgutan sa Biblia si Kristo mao'y gasugod o founder. Ug unya pananglit ako magtukod pug og iglesia, magtukod pug og pundok. Unya hinganlan pod nako og naa sa Biblia. Pananglit kutloon ako ang 1 Timoteo 3:15 nga nagingon si Pablo nga ang iglesia nga gitukod sa Ginoo, iglesia sa Dios. No, akong kutloon na nga description o pangalan ug mao nay itawag nako sa pundok nga akong tukoron. Niya ang mga pagtulon-an pod ako pong kopyahon kanang naa sa Biblia. Ingno na madayon nato nga tungod kay ang akong pundok ang ngalan ang gihingalan na sulod sa Biblia niya ang mga pagtulon-an na apod sulod sa Biblia sabto na madayon nga kini tinuod nga iglesia. Balikon ko sa pag-ingon, kinsa man di ay ang gatukod sa matuod nga iglesia o kanus apod ni natukod. Now kung maghisgot ta sa Biblia, wala ing gatukod og iglesia nga usara si Jesus Christ. Siya ra gyud ang gatukod sa iglesia o kanus-an niya nasugdan ang maong iglesia. Nasugdan niya ang iglesia niadto pang unang siglo sa panahon sa mga apostol. Now, pwede nato ning hinganlan o hisgutan kung kanus agyod, no? Dunay pagkalkula nga kini niadtong 30 AD. Doon na po'y pagkalkula nga 33 AD, no? Dili mo nagsama kay depende man gud na sa usa ka magkalkula sa panahon kung kanus amog sugod di man gud parehas ang mga nagkalkula agi sa dili parehas nga asa gyud nila gibase sa pagsugod, no? Naay atrasado og tulo ka tuig, di ba mo nang naay 30 na apoy 33 paras anang pagkalkula kanus namatay si Pedro
dunay mo ingon nga 64, dunay mo ingon nga 67. Nganong diferensya magtulo? Kay agi lagi na sa duha ka managlahi, no? Sa pagkalkula, no? Ingon ana. Now, so ingon na lang po dayon nato nga kung dili 30, 33, kung dili 33, 30 AD ang pagkatukod sa iglesyang gitukod ni Kristo, no? Now, sa akong ka-reference kasagaran moingon nga 33. So maunang kasagarang mga depensor katoliko moingon gyud nga 33 AD. Now, ako sa akong kabahin bisan asa ana, ma-30 man o ma-33 basta sa unang siglo. Kay kanang 30 o 33 AD naama na sa unang siglo. Di ba ang unang siglo, first 100 years sa year of the Lord? No, di ba? Gikan year 1, 2, 3, 4, taman sa 100 years o nagitawag og unang siglo, first century. Nya kanang 30 or 33 naama na sa unang siglo, so ingno na lang nato parang diretso. Parang diretso. Natukod ni Kristo ang iglesia, iyang nasugdan ni adtong unang siglo. Mao ni matuod nga iglesia. O kining matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, iyan ning gisaaran nga dili maguba, dili mabuntog sa ganghaan sa impierno, no? Mateo 16:18. Sa ato pa kung dili mabuntog sa ganghaan sa impierno, but pasabot lig-on ni magpadayon. Lig-on ni siya nga magpadayon. So kung natukod ni Kristo sa unang siglo, unya lig-on man sumala sa iyang saad, dili maguba, sa ato pa ang matuod nga iglesia sukad masugdi ni Kristo niadtong unang siglo nagpadayon ni. So diha maila nato ang matuod nga iglesia. So unsang pundo ka karon ang maka-justify, ang makapamatuod nga ang iyang pagkaania sa kalibutan, ang iyang existence, no? Nagsugod yun niya itong panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol nga nagpadayon hangtod karon unsa mang grupuhan na. Now, sa akong panginsusi, mao kana ang Roman Catholic Church. Siguro ang uban moingon nga dili na Roman Catholic Church kay ang Roman Catholic Church ang nagsugod na niadto lang First Vatican Council, kay kanang description kuno nga Roman Catholic Church na symbol na ni adto mang First Vatican Council kanang pagtawag og Holy Catholic Apostolic Roman Church. So ni adtong First Vatican Council kuno na natukod ng Roman Catholic Church. Now dili na mao. Ang description nga Roman Catholic Church gitawag na, gi-describe na sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Niadtong First Vatican Council tinod na, pero dili ang description, dili ang ngalan, mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Di ba? Sa magud-an ng bata. Dili man ka moingon nga paghingalan sa bata, mo pa'y pagtungha sa bata. Di ba? Na ang bata, ang gipanganak na ay siya hinganli. Ingon na po, ang iglesyang gitukod ni Kristo dugay na panahon pa niya itong unang siglo. Pero ang pag-describe ana, paghingalan ana, nagdepende na kung kanusta siya gihinganlan. Di ba? Now, kung muana kas Biblia, niya itong panahon yun sa mga apostol, kung gamito na to ang Biblia, ang katawagan sa iglesyang gitukod ni Kristo, dili kay usa lang, dili mo nagsama. Dili usara ka buok. Unsa may example ana, no? Ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag og iglesia sa Ginoo o iglesia ni Kristo, mahimong tawgon ana, no? Labi na kung maadto ka sa lamsa bersyon ni sa paghubad sa Biblia. Dayon kung maadto ka sa sulat ni San Pablo, sige niyang tawagon ng iglesyang gitukod ni Kristo, iglesia ng Diyos o iglesia sa Diyos. Then maadto ka sa pahayag ni Pedro, iya pong gitawag og piniling katawhan o chosen people. O dayon mahimo pong tawgon og mga Christians, no? Sa Book of Acts gitawag og Christians.
ang iglesia gitukod ni Kristo. I'm sorry. Ato po ka sa giingon ni Pablo sa unang Korinto 14:33, gitawag po og iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos. So makita nato kung maghisgot ang Biblia, dili kay usara ang description o ang pagtawag-tawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Lain-lain basta muhaom nganong gitawag og iglesia sa mga santos kay ang mga sakop sa iglesia gitawag sa pagkasantos kung pagkabalaan. Nganong gitawag og iglesia sa Dios tungod kay si Kristo nga founder Dios ug ang iglesia iya pod sa Dios amahan, no? Di ba? O nganong gitawag pog Christians ang maong grupo ni Kristo kay siyempre ang mga sakop nagtuo ni Kristo mo nang gitawag og Christians. Di ba? Nganong gitawag pog chosen people o piniling katawhan o piniling naso tungod kay mga pinili ang katawhan ni Kristo. So, kung maghisgot ang Biblia, lain-lain na nga description. Pero, wala na muhunong kanang pagtawag-tawag sa iglesyang gitukod ni Kristo, wala na muhunong niadto lang unang siglo. Kaya ang iglesyang gitukod ni Kristo, nagpadayon man, so atong tan-awon sa history kung giunsa na siya pagtawag. No? Dili lang kay kanang naas Biblia. No? Dili lang kay kanang naas Biblia kay sa history ang iglesyang gitukod ni Kristo naila po na siya nga Catholic. Now, asa man na makita na to? Kung mag-research tag history, timan-an na to nga naay gahubad sa Biblia nga kanang Living Bible nga ang basihan kuno dili lang kay kining nasulat sa Biblia. Iyang gipasabot nga ang basihan sa pagpamatuod kung tinuod ba na history books na sa hub-utso-utso. Now, bisan pagani og dili ta mo gamit anang hub-utso-utso sa Living Bible, bisan pag dili na gamiton na to kay labi na kung istrikto ta sa paghubad, no? Kung istrikto ta sa kanang mga translation, pananglit di ta mo gamit og mga paraphrasing katulad yung literal na kung singali kung ibase na to sa Hebrew o sa literal translation, mahimo siguro nga dili history ang gamiton nga word. So pero bisan pag dili kana nga termino, bisan sa common sense lang ang pagbase nato sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, usa ni ana ibase gyud sa history. Di ba? Kay ang history good pagpamatuod man na kung tinuod ba gyud ng imong gisulti, tinuod ba gyud nga nahitabo na, di ba? Panghimuingong ka nga kanus-an na tukod imong balay. O. So kung wala na sa history, bot pasabot di na tinuod, spekulasyon lang, di ba? So ang pagtino nga tinuod ba gyud na kay naa sa history. Para siguro nang moingong ka nga si Dr. Jose Rizal gipatay niya itong samantong tuiga, no? Na kung musulti ka ana unya wa na basihan sa history sa to pa dili wala na siya actual nga nahitabo. So huna-huna lang spekulasyon. So ang pagtino nga kana tinuod kung dunay basihan sa history. So sama ning nasa Biblia na may history ris Biblia. Pero ang pangutana diha, tanan bang history na sa Biblia? O tanan bang tinuod nga mga panghitabo na sulat sa Biblia? Wala. Yun nata example ana nga mabasa sa Biblia nga dili tanan na sulat nasa Juan 21:25 nga dili ang tanan na sulat. Sa buhat lang na ni Jesus dili tanan na sulat, no? Nya ang mga buhat ni Kristo pagsangyaw ug pagbilagro nya matud pa ni sa nagsulat, no? Sa Juan 21:25 dili kuno tanan na sulat. Kani si St. Paul nag-ingon nga ang ila kunong mga gitudlo, iyang gipasabot, iyang gisulti nga kung dili sulat, gipamulong lang pinagi sa baba. Okay, dili lagi tanan na sulat nasa 2 Tesalonica 2:15. Di ba? Kay dili man gyud pud tanang nahitabo na sulat sa Biblia para sa adang history sa Inquisition, Spanish Inquisition, tinuod na nahitabo pero ana sa Biblia. Di ba? Katong Council of Laodicea nga gidogmatize ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa Saturday kon Sabado ngadto sa Sunday adlaw sa pagkabanhaw. Tinuod na nahitabo na katong Council of Laodicea 363 AD ang ubang
ang ubang record 336, pero sa akong panginsusi ang correct yun 363. Siguro gatong 336 na rambo lang ang numero. Pero sa akong panginsusi yun 363 AD itong Council of Laodicea nga gi-transfer ang solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Kay katong Jewish Sabbath matud pa ni St. Paul kuno landong. Mayong ikaglandong di pa tumao. Dunay gipaabot nga katumanan ana nga kung diri ka sa Catholic interpretation ang katumanan ana ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Nga gipahiwatig na sa Psalm 132:8 sa King James Version katong pag-ingon nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Unsa may pasabot ana kanang bangon diha kuha na siya, prophetic na siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Bangon o Ginoo, pasabot banhaw o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Unsa gitawag diha gipasabot nga pahulay ang adlaw din mo bangon o ma-resurrect si Jesus Christ. Unsa man ang adlaw, di ba Domingo? So mao na nga ang katekism nag-ingon ang fulfillment sa Sabat mao kanang adlaw sa pagkabanhaw, Sunday. Kay pasabot na ipasabot dili litra por litra ha, kay wag tay mabasa sa Biblia litra por litra nga ibalhin ang solemnity sa Sabat sa Sunday. Wala tay mabasa litra por litra. Mo bitaw mga librong Katoliko moingon ana nga walay makita o mabasa litra por litra sa Biblia nga gibalhin na sa Domingo. Pero naay masabot implied, no? Bisan sa tagna sama ng Psalm 132 verse 8. Sa King James Version, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Nya kanus aman to ni resurrect kuni bangon ang Ginoo. Diba adlaw ang Domingo unya gitawag kuno pahulay, mao na ang giingon sa katekismo nga fulfillment of the Sabbath. Kay kato laging Sabbath sa Old Testament, Jewish Sabbath nga Saturday, kwanto shadow, maingon gitag shadow di pa tumao. Di pa tumao. Preliminary lang to. Pero ang fulfillment mao gyud ang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Nya dili na masupak sa kanang giingon nila, no, kay bisan paggamito ng cycle nga 7th day, ang Sunday mahimong 7th day, di ba? Kung musugod ta og trabaho sa Monday, di ba? Kung sugod ta sa Monday og trabaho di ang atong 7th day Sunday. So haom gyapon kung moadto ta sa anang giingon nila nga 7th day. Now katong Saturday sa mga Hudiyo 7th day to kay musugod silang trabaho Domingo. Di ba? So mao na ilang 7th day Saturday. So bisan pag mo gamito na to ang 7th day cycle, bisan unsang adlaw gali pwedeng mahimong 7th day. Kay ceremonial man gunang pagpatunong sa adlaw, no? Kay ceremonial ang pagpatunong sa adlaw, so pwede usog-usubo na by the authority of the church. By the authority of the church. So mao lagi nga samaan ng Council of Laodicea, tinuod na gamit-gamiton manggali na sa mga igsuon natong Sabadista. Nga gibalhin sa Katoliko ang solemnity ana sa Council of Laodicea, sa to panituo sila na unya kanang kamatuoran na naabot na sa Biblia. Wala, sa to pa dili tanang tinuod na sulat sa Biblia. Ngayon, katong akong giingon ninyo, daghang hubad sa Biblia ang wala nagamit sa pulong Catholic sa paghulagway sa iglesyang gitukod ni Kristo nga universal. Kay universal ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Muna nga daghang Biblia kung basa-basahon nato dita kabasag word Catholic. Except sa mga hubad sa Biblia sama atong gigamit sa akong mga kauban sama sa Usamis, ilang gigamit tong hubad Protestante nga mabasa gyud ng word Catholic. Pero kung gamito nato ang Biblia nga wala mo gamit og pulong Catholic sa pag-describe sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga universal, bisag di ta mo gamit anang Biblia nga naay translation nga Catholic. Bisag katong Biblia nga dili mabasa ng word Catholic kay depende man gud sa translation. Pero di kakalikay sa history nga ang iglesyang gitukod ni Kristo natawag yun ng Catholic. Asa man na nato mapangapkapan sa history niadtong ikaduhang siglo. Ikaduhang siglo sa ato pa wa na mapatik sa Biblia kay ikaduhang siglo naman
Sa ikaduhang siglo, mga 107 AD, kay kanang 107 AD na naman na sa ikaduhang siglo, niyan to 107 AD o 110 AD o saan magdiferensya tulo ka tuig tungod kay di lagi man nagsama ang pagkalkula, no? So, naay 107, naapay 110. So, bisag asa na 107 ba o 110 AD, naay obispo ni adto nga ikatulong obispo sa Antioch nga gitawag og Saint Ignatius of Antioch. Saint Ignatius of Antioch, no? Disipulo na ni San Juan, no? Tinuod na, bisan mga protestante daghang motuo ana katong nag-research sa mga early fathers, sa early Christianity, nga wala na masuwat sa Biblia kay naana sa ikaduhang siglo, ikatulong siglo, kay ang iglesyang gitukod ni Kristo nagpadayon kay lig-on gud. So kay nagpadayon, lig-on unya ang nasulat katurang mga history nga napatik ni atong unang siglo sa ato pa ang history sa iglesyang gitukod ni Kristo sa ikaduhang siglo, ikatulong siglo, di na yun na mabasa sa Biblia. Pero tinuod, samaan ng dunay disipulo ni si San Juan, Ebanghilista nga Ignacio, tinuod na, daghang protestante ang mutuo na. Pero wala na sa Biblia. Muna example, nga dili tanang tinuod na sa Biblia. Unya, kay tinuod man na may history na, so dapat dawato na to na. Kay ang history lagi, pagpamatuod na, nga tinuod ba na o dili. Kay kung muingon lang ka, pananglit, ako muingon ko karon nga, kining akong iglesia tukod ni Kristo. Unya, istorya lang na, wala basihan sa history. So, spekulasyon lang na, pananglit po ang piniling nasod, founded by Tatay Paulino Agapay, maingog tukod ni Kristo. Unya, way basihan sa history. Istorya lang, di ba? Ug maingon po ang Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, kining among iglesia tukod ni Kristo ni kay ang among mga pagtulon-an na as Biblia. Unya, ang ngalan po sa among pundok, ikopya na mo ng naas Biblia. Ya, mutuo na dahi ka nga tukod na ni Kristo. Bisag way basihan sa history. Di na tuhuan kay wa na basihan sa history kay ang basihan sa history nga kanang grupuhan ni Felix nasugda na ni Felix. Si Felix mo'y nagsugod ana niadto pag yung 1914 dili unang siglo. So makita nato nga ang history basihan sa pagpamatuod kung tinuod ba nagdili. Di ba? So karon ngano man nga ang tinuod nga iglesia sa Dios gitawag siya Catholic. Kay niadtong ikaduhang siglo disipulo ni San Juan, iyang gitawag og Katolik. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, mauna ang uban bitaw moingon nga si Ignacio kuno may unang nagamit anang pulong Katolik. Bisag si Ignacio wala magsulti ana. Spekulasyon ra po na sa ubang mga historian kay sa libro manggod, sa suwat manggod na Ignacio unang nakita ng pulong Katolik sa ilang research. Mo nang moingon sila nga si Ignacio may unang naggamit ana, no? Pero kuha na, spekulasyon lang na. Kaya walay pa matuod nga siya may nag-una ana. Mahimong nadungog na niya, walang masuat sa Biblia. Di ba? Posible gani na ay possibility nga nasulti na ni San Juan, walang masuat sa Biblia kay niingon si Juan dili lagi tanan nasulat. Nganong usa na ka posible, no? Tungod kay disipulo si Ignacio ni San Juan. Sa ato pa kung disipulo si Ignacio ni San Juan, so malagmit ang nakatuna ni Ignacio nga Katolik ang iglesyang gitukod ni Kristo kay gitudlo na sa iyang teacher nga si San Juan. Walang masuwar sa Biblia. So, posible na. Pero spekulasyon lang po na nato. Na posibleng tinuod, posible pong dili. Di ba? Pero dili takalikay sa history nga ang iglesyang gitukod ni Kristo natawag gid sa Katolik. Niadtong ikaduhang siglo, 107 AD, kung maghisgot ang mga records, or 110 AD. So karon ang iglesia sa Dios o iglesyang gitukod ni Kristo gitawag og Katolik. Ang uban moingon man asa to pa dili na day na iglesia ng Dios kay gitawag man siyang Katolik. Wrong logic, wrong reasoning. Ngano man ang iglesia day gitukod ni Kristo hinganlan og laing ngalan dili na mao. Si Simon diay nga gitawag og Pedro di na mao. Kadtong Simon nga gitawag og Pedro. No. Bisan pagtawgon siya laing ngalan kung maura na siya, maura gyud na siya. Si Saul gitawag og Pablo. Ang gitawag og Pablo dili batong Saul? Si Saul gitawag lang og Pablo. Di ba? Akong unang description nako o ngalan nako nga gipangalan sa akong ginikanan Silver. Gitawag po ko og Bobby.
O gitawag po kog Veritas as my radio call. So tulo na akong description. Silbert, Bobby o Veritas. Karon nahimo ba kung tulo ka tawo lain-lain kay gitawag ko anang lain-lain nga description? No, usa ra ko. So mao po na ang nahitabo sa history. Ang iglesyang gitukod ni Kristo sa Biblia na gipangtawag na sa lain-laing description pero wala mohunong ni adtong panahon na kay ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo gapadayon. Ni adtong ikaduhang siglo 107 o 110 AD na ay disipulo si San Juan nga iyang gitawag o gidescribe ang iglesyang gitukod ni Kristo nga Catholic tungod sa iyang pagka-universality ani gani sa akong nakatunan ay usa ka pari nga nag-ingon pod nga probably katumanana sa giingon ni Kristo katong pag-ingon niya nga ang balay sa Dios pagatawgon ni pagahinganlan ni og alang sa tanang kanasuran. Balay kuno sa pag-ampo meaning ang mga sakop ani maampuon kay balay gud sa pag-ampo. Nya ningon siya nga tawgon og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran universal? Nga ang variant word ana kanang word nga Catholic nga gihisgutan ni Obispo Ignacio. So na dapat matuman na kasi Kristo gaingon ana nasa kalimot ko katong bersikulo nga niingon si Kristo nga ang akong balay pagatawgon ning wala gyud siya moingon nga pagatawgon sa akong ngalan. Di ba? Ang naay mga apostol nga moingon nga tawgon sa ngalan ni Kristo mao nang naapoy description nga Church of Christ o Iglesia sa Dios. Oh, apostol ra ang gaingon ana nga tawgon sa ngalan ni Kristo. Pero si Kristo mismo wa gyud siya moingon nga tawgon sa akong ngalan. Ang giingon ni Kristo tawgon kinig balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran, no? Nalimot lang ko sa bersikulo, no? Wa po ko mag-take note diri. Pero nalitok na sa Biblia nga naingon si Kristo, siya mismo nag-ingon nga tawgon nig alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Unsa man ang universal? Catholic. Di ba? Sakto tong pare nga naingon nga katumanan ang pagtawag ni Obispo Ignacio og Catholic katumanan na sa giingon ni Kristo nga tawgon og alang sa tanang kanasuran ang iglesia niya o balay niya. Di ba? Kaya ang iglesia balay man na nasa 1 Timoteo 3:15 balay sa Dios. Di ba? Wala na, di ta kabasa kay sa akong Biblia di ko kabasa word Catholic. Pero kay naa sa history niya ang history basihan sa pagpamatuod. Mao na nga bisan pag di ta mo gamit atong hub-utso-utso sa Living Bible, common sense nga ang history basihan. Unya ang history po dili tanan naa sa Biblia, ang uban naa sa ubang libro, mao nang history books. No? Bisan pag di ta mo gamit atong Living Bible, common sense basihan ang history. Kay kung walay historical evidence ang imong pundok, bot pasabot espekulasyon. Istorya ra nimo, mayong kagtuko din ni Kristo akong iglesia unya way basihan sa history. So to patumo ra na nimo, espekulasyon na nimo. Na pundok ron nga kanang itukod ni Eliseo Soriano moingon ang iyang mga sakop nga tukod kuno ng Kristo. Dili na tukod ni Soriano. Diba? Unsaon nako pagtuo ana kung wa nay basihan sa history? Di ba? Nga moingon iyang mga sakop nga tukod ni Kristo among pundok kay ang ngalan gikopya namo sa Biblia. Tukod ni Kristo among pundok kay ang among mga pagtulon-an sa gitudlo ni Soriano na as Biblia iyang gipangkopya. Oh. Tungod ba kay gikopya ang teaching sa Biblia, gikopya ang ngalan sulod sa Biblia tinuod na? No? Na kanadi ang fake money tinuod po dahil ng piki nga kwarta kay gikopya ang nimtag o color sa tinuod nga kwarta. No, dili na basihan kung makakopya ka tinuod na. Ang tinuod nga kwarta Central Bank ang makahimo. Kung ikaw ra gihimo ana fake na bisan pag maawat nimo tong tinuod, di ba? Oh, mao na. Dili na basihan tumo kay gikopya nimo ang ngalan, gikopya nimo ang teaching tinuod na. No way. Mga igsuon, no? Kay kanang piki, ipakita gina nga dili piki, ipamukha na nga tinuod. Bisag dili ang naay authority ang gahimo ana. Di ba? Iyon na po ang mga iglesia ron nga dili si Kristo gatukod. Para magmukhang tinuod sama sa fake money. Ilang kutloon ng Biblia, hingalan nila tong nas Biblia, unya kana pong
Ilang mga pagtulunan sundugon po ng nas Biblia. So ako di ko mauwat ana kay ang ako yung basihan sa matuod nga iglesia kung kinsa ang gasugod og kanus ana nagsugod og kinahanglan imong tubago na nga lig-on ba ang gitukod ni Kristo nga iglesia dili maguba. Kung lig-on dili maguba sa ato pagapadayon na. So unsang simbahan na nga nagsugod panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol nga nagpadayon hangtod karon mao na ang matuod nga iglesia. Bisan pagtawago naglaing-laing ngalan usara na ka iglesia. Unya kining iglesia ang gitukod ni Kristo sumala sa history dili ni kay spekulasyon ha di ni tumo-tumo naa ni historical evidence. Kining iglesia ang gitukod ni Kristo gihinganlan ni Catholic ni Obispo Ignacio, gihinganlan po ni Apostolic biadtong Council of Nicaea 325 AD. Dili na siya tumo-tumo, tinuod na natay basihan ana. Historical evidence, Council of Nicaea 325 AD, ang iglesia gitukod ni Kristo gitawag og apostolic kay ang mga sakop niini una mga apostol. Gitukod ni sa mga apostol. Niya ang kanangalan nga usa nga mo'y gipadak-an nato kanang gitugyanan sa Yahweh si Pedro. Pero kung sabton kay ang iglesia ang gitukod ni Kristo lawas man ni Kristo sa to pa nahiusa tali sa usa ka lawas so mahimong sabton nato gitukod sa mga apostol. Kaya lawas man ni Kristo ang iglesia. Di ba? Muna apostolic. Unya kay na may mag-awat-awat pud anang description nga Catholic kay naampoy mga dili Katoliko ron nga moangkon nga universal pud kuno sila sa to pa Catholic pud kuno sila. So awat-awat nila na. Nakaroon mo nang nakahunahon na ang mga obispo nga ato po ning utang ang description nga Roman. Kay ang sentro sa matuod nga iglesia wa na sa Jerusalem, nabalhin na sa Roma. Napuntay si pare topic aning anong nabalhin sa Roma. Ang sentro imbis Jerusalem. Kay mata grupo god naman na sentro. Niya lagmit kung asa gasugod naa po dito ang sentro. Ang sentro sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo na as Pilipinas kay diri na nagsugod. Ang sentro po sa Sabadista kay sa Amerika man na nagsugod. Dito po nilang sentro. Kaya naman dito man nasug din ni Ellen White ang Sabadista. Ang kang Saxenio ba na sa Amerika kay sa Amerika po na nasugdan. So na sa Amerika ilang sentro. Kung asa gasugod tuwa po ng sentro pero ang matuod yun nga iglesia ang sentro nasa Jerusalem kaysa sa Jerusalem nasugdan ni Kristo. Pero gipasabot ni Kristo nga ibalhin kay wa siya mahimuot sa Jerusalem diin nasugdi niya kay daghang kunong mga Hudiyo nga parehas niya pero wa mo tuon niya mo nang nakapamulong siya sa Mateo 21:43 nga ibalhin sa laing katawhan o laing lugar o laing naso depende sa hubad. Ibalhin. Sa ito pag ipasabot niya, ibalhin ang sentro. Unya, ipagamit ang kaalam matud pa sa book of Revelation. So gamito na to ang kaalam. Pangitaon na to mga bersikulo, probably asa na. Now, naghisgot ang Biblia sa buhat 2:39, layo nga dapit, layo kuno sa Jerusalem. Diba? Nya ang Roma, layo mo na sa Jerusalem, so naanatay hindaan nga Roma, no? Buhat 2:39 layo kuno na sa Jerusalem. Unya nasa buhat 22:21 kana nga layo nga dapit ang mga tao ana nanimuyo mga Gentiles. Layo nga dapit unya mga lugar kuno sa mga Hintil. So murag makaingon dito nga Roma gyud. Okay, ang Roma lugar sa mga Hintil unya layo po na sa Jerusalem. Di nagsugod ang iglesia. Pero giunsa man to pagpamatuod nga Roma gyud sa sunod nga chapter, no? Kuan man to Acts 22:21 man to nga naingon nga layo lugar sa mga Hintil. Sa sunod nga chapter, buhat 23:11, Acts chapter 23 verse 11, giklaro na yun ni Kristo. Giklaro na ni Kristo unsang lugar na nga balhinan sa sentro. Sa dihang pag-ingon ni Kristo ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Imagine, sa tanang mga dapit nga naabtan sa iglesia, nganong Roma ang giparalel sa Jerusalem diin nagsugod ang iglesia, no? Giingnan niya sa Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Nganong dili Pilipinas, nganong dili Amerika? Kana gisugdan sa mga pundok ron nga lain-lain, mabunagin Amerika po nagasugod, Protestante, Germany o asa nagasugod. Sa Amerika daghang Protestante na himugso diha.
Oh. Mauna pero ang gitukod ni Kristo Jerusalem ang sentro din na yung mga nung na Roma kay gipasabot ni Kristo nga ibalhin ang sentro sa Roma. Buhat 23:11. Kadtong pagingon niya ni Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod sa Roma. Ato pa Roma tong iyang gipasabot sa Mateo 21:43 nga lugar nga balhinan sa sentro nga didto magmabungahon jud pag-ayo buot pasabot mo dagan ang mga sakop sa iglesia. Natuman yun na sa Roma. Roma 1:6 ang iglesia kuno ang pagtulon ang Kristiyano kuno nga niabot sa Roma na sangyaw sa tibuok kalibutan. Uto sabot nga nagmadaugon pag-ayo ang iglesyang gitukod ni Kristo nga naabot sa Roma. Sa ato pa natuman ang Mateo 21:43 nga ang balhinan sa sentro magmabungahon pag-ayo. Tinuod yun kay matud pa sa ancient and medieval history, nalimot ko sa page. Sa ancient and medieval history nga libro, giingon, the church founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang pagkamadaugon nga pagkaylap sa Imperyong Romanhon bisan pa sa mga dagko kayong kakulian. Kaning mga kakulian nga gipasabot mao to mga persecutions, no? Nga gihimo sa mga pagan emperors like Nero o katupang mga uban pa nga mga emperador, no? So silang daghan pa unta akong maistorya niyo ani pero medyo nataas na niya akong recording. Okay. Now, kini sample lang ni, no? Kung wala pa mo ka dungog ani dapat inyo ning matuki, no? Unya mao na nga niadtong Council of Trent gibutangan og description nga Roman ang iglesyang gitukod ni Kristo. But pasabot ang sentro sa matud nga iglesia naa na sa Rome. Na historical evidence, di na kay spekulasyon lang, di na kay tumutumo lang. Nahitabog yun na bisan mga ministro sa iglesia ni Kristo kay baluan na ilang gali nang gamit-gamiton. Nga kanang Roman nga description na imbento na, gimugna na niadtong Council of Trent 1546. Ya tungod ba ka imbento dili tuhuan. Tanan bang imbento dili maayo, di dautan, dili gamiton. Oy, inconsistent ta kung wingon gali ang uban nga basta imbento dili tuhuan, tanan puros igo. Kay daghang mga imbento ron nga gipanggamit sa tanang mga pundok sa tinuhuan. Kining radyo, telebisyon, internet, imbento manig tao. Anong gipanggamit man nato nga imbento manig tao? Nagpasabot nga sakto ang Katoliko, dili tanang imbento sa tao, dili ipagamit sa Dios. Na paras anang granting nga kanang description nga Roman imbento man yun na. Kanang pagtawag og Roman imbento na sa Council of Trent. Kana ba nga imbento dili valid? Valid na kay daan na ang premise nga nag-ingon si Kristo nga ang iyang matuod nga iglesia gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot, binding and loosing nga bisan unsa kuno idili sa iyang iglesia, idili sa langit, bisan unsa itugot sa langit, bisan ganing kanang gahom niya sa pagpamasaylo og sala, iya gali nang gihatog yan sa iyang simbahan. Katong iyang giingnan ang mga apostoles, bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, gipasaylo kini sa langit, ang dili ninyong pasayloon, dili usab kini pasayloon sa ato. Pakana diing mangumpisal ta sa Dios, musugid sa Dios, ato rin ang iagi sa simbahan. Kaya gitagaan man niya gahom sa pagpamasaylo og sala, Juan 20:23. Gani kanang pagbalhin sa solemnity sa Sabat. Kay gihimo mo na sa iglesia, aprobado na sa langit. Ang mga sabadista dili mo aproba na. Sa ato pa wala nila tuhui ang gospel sa binding and loosing sa church. Authority sa iglesia, binding and loosing. Ang mga sabadista nga nag-claim na sila kuno ang gatudlog insakto, pero wala mo dawat ang gospel ni Jesus Christ. Unsa may gospel ni Jesus Christ? Unsa kunay luagan o gapuson sa iyang iglesia, luagan o gapuson sa langit. Unsa man ang binding and loosing? Research ta unsa ibot pasabot anang binding and loosing. Authority na sa Dios kay kanang binding and loosing gahom na sa paghimog balaod ug pagluag og balaod. Gahom na sa Dios kay ang Dios may mohimog balaod, ang Dios ra po'y mulugak og balaod kay iya man ang balaod. Nya ngano man ang iya man ang gisyer ng gahoba sa iyang simbahan kung ang iyang simbahan walay authority anang pagdili og pagtugot. Anong iya nang gisyer?
sa iyang simbahan, nagpasabot nga ang iyang simbahan sumala sa iyang gospel na ay authority ana. Niya mao na mga sabadista di kasabot ana. Kay kana kunong giusog sa Katoliko dili mo approve ang langit. Sa ato pagisupak nila ang gospel nga ang matuod nga iglesia aprobahan sa Dios kung sa i-approve. No? Pero nang same-sex marriage o kanang divorce. Kung moingon ng simbahan, o sige, muuyo na taan na, aprobado na sa langit, base sa gisulti sa ni Kristo, nga gitagaan niya gahom niyang iglesia. Pero, basig malipay ang buwan. Sa tupa, pwede na dahita mag same-sex marriage, pwede na dahita mag-divorce. Ang pangutaan na, sukad pa sa una, nisugot ba ang simbahan na? Nisugot ba ang simbahan nga mag same-sex marriage ta, mag-divorce ta? Mag-death penalty ta, nagsugot ba ang simbahan ana? Naman siguro historical, mga exceptional, pero karon wala na. Supa kayong Katoliko ang death penalty sa tao, kay dili man gud na perfect ng hukmanan sa tao. Di ba? Kanang death penalty gipapasa Dios na sa adlaw sa paghukom. Ingon ang mga obispo, Dios na mahimo ang death penalty, kay wa nay paltos iyang death penalty, kay makaturunganon na ang death penalty sa tao, wa nay klaro. Mao na nga di na taan na ipabasa Dios na to na mo na wisdom sa Katoliko nga I very agree with that. Di ba? I'm very agree with that, no? Very unsa na kining makatarunganon mo nang dili ko mobulag sa Katoliko, kay very makatarunganon ang wisdom sa Katoliko. Mga igsoon. So mao na nga ata historical evidence nganong nahimong Roman, nganong gitawag sa Roman, gitawag sa Apostolic, gitawag sa Catholic, na historical evidence. Dili pareha sa mga pundok ron nga mag-claim lang walay historical evidence. Moingon tung sakop ni Soriano, mingon siyang tukod din ni Kristo kay ang teaching na as Biblia kay gikopya. Ang ngalan na as Biblia kay gikopya. Unya walay historical evidence nga si Kristo may gatukod ana. Kung mabase tag historical evidence, dili gali si Kristo mo'y gasugod anang pundok ni Soriano. Ang gasugod ana si Soriano mismo, si Eli Soriano, niadtong 1980. GIL, E.D. Villanueva. Saksi ni Uba, nagsugod 1872-1874 sa Amerika. Mormons, 1830, Amerika gihapon. Sabadista, 1863, Ellen White sa Amerika gihapon. Na kanang mga historihan nagpamatuod nga dili na tukod ni Kristo, pero murag tinuod kay ang mga teaching na as Biblia gipangkopya. Sama anang Sabat o kosher law. Nga ay kung ayon ra magtuon ang Sabat o kosher law, wala na ra ba na usa na sa mga ceremonial law nga gitapos ni Kristo sa krus. Kosher law, no, natay si pare topic to dani. Din kanang Sabat pod ang moral element gipadayon nas Katoliko nga bot pasabot na agi adlaw sa pagsimba. Sa usa ka semana mo gahing gyud adlaw sa pagsimba mo ni moral element kay kanagong Sabat everlasting covenant. Sa ato pa ang moral element ipadayon nato, gipadayon nas Katoliko. Ang giilisdan sa Katoliko ang iyang ceremonial element lang. Kay balo ang mga Sabadista nga ang ceremonial element pwedeng i-abolish, pwede pong ilisdan. Plus atong pista sa karaan kay gitapos naman to. Amo na nga ang mga bagong authorities, mga bagong pare, naghimo na pug laing pista, ilisdan na pod. Kay gipasabot na sa Hebrehanon City 12 nga ang mga ceremonial laws mahimong ilisdan. Gingon no, giingon diya sa Hebrew City 12 kay kung ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Sa ato pa naay pag-ilis, naay pagbago nga dili violation of the law of God, fulfillment of the law kay naa nas Biblia. Kung ilisan ng pagkapare, ilisan usab ang balaod. Sa ito pa na mga ilis, na mga bago nga sabton nga fulfillment kay na mas Biblia. Nya dagan sila sa Daniel City 25 nga dili man simbahan ang gipasabutan na. Ang gipasabutan ng Daniel City 25 nga mag-usab sa balaod sa Dios katon ng kaugdahan sa mga paganismo. Na ato'y political leader sa una nga si Antioco Epiphanes, panahon pa na sa Jewish Jewish religion era. No, nasa makabiyo mabasa na si Antioco Epiphanes. Dili siya mo pailawom sa mga balaod sa Dios, dili siya mo pailalom sa Ten Commandments sa Dios kay gusto niya paganismo. Sa pa gusto niyang ilisan ng balaod sa Dios.
Kiilisan niyag paganismo. Si Antioco Epifanes ang katumanan anak niya sa atong panahon po ron, bisan kinsa nga mga political leaders nga dili motuman sa Ten Commandments sa balaod si Dios, sila ang gipasabot ana kay gusto nila paganismo. But pasabot dili mo tahod og balaod sa Dios. Dili ang Katoliko nga simbahan ang gipasabot anang Daniel 7:25. Kay ang Katoliko gatudlo og Ten Commandments basa mo katikisem. Basa mo katikisim nga ang Ten Commandments gitudlo na sa Katoliko. Kana lang Sabat, wala masabtis mga Sabadista. Kay ngano kunong dunay giusob ang Katoliko, ana. Dili man na kay supak sa Biblia nang kung dunay tay usbon basta authoritative. Kay ang Biblia mismo gapasabot nga dunay mausob, Hebrehanon 7:12, kung ilisan ng pagkapare, ilisan sa bang balaod. So dili tanang pag-usob violation, na pag-usob nga sabtong nga fulfillment. Mga igsoon. Di ba? Kung mag-isgot og Sabat, mo ni timanan sa mga Sabadista. Wala ilisde, wala usba sa Katoliko ang moral element sa Sabat. Ang giilisdan sa Katoliko kung maghisgot og Sabat, ang iyarang ceremonial essence. Unsa may ceremonial essence sa Sabat? Kung asa nato na sa ulugon. Unsa nga adlaw na matunong mao nay ceremonial element. Pasko na itong mga pista, mga adlaw mga adlaw sa magsaulog o ceremonial, pwede ng pag-usbon, pwede ginadugangan mo na ay mo katingala nga ang pista sa Katoliko gadaghan kay ceremonial na siya. Ang mga bagong authority pwede makahimo og bagong ceremonial observances, di ba? Kaklaro ana Hebrehanon 7:12, kung ilisan ng pagkapare, ilisan ng sabang balaod. Ang inyong idili syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Kung makaprove ta nga kining Roman Catholic Church mao ang tinuod yun ng gituko ni Kristo nga Iglesia, sa tupanaan niya ng gahuma. Ang inyong idili syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Sa tupa kung ang simbahan Katoliko, mauyon og divorce, mauyon og kanang same-sex marriage, mauyon og death penalty, aprobahan na sa langit. Base sa giingon ni Kristo sa authority sa Iglesia. Pero tingali mo, ingon ang ubad sa ito, pwede na data mag-divorce, pwede na data mag-death penalty, pwede na data mag-same-sex marriage. Ang pangutana, dugay naman ng gipasiugda ni sugot ba ang simbahan ana? Kay waman mo sugot ang simbahan ana, sa tupadili po mo sugot ang Diyos. Base ang authority sa Iglesia, what you bind and loose here on earth, i-bind og loose po sa langit. Muna nga kanang mga Katoliko nga magsupak-supak sa simbahan, kay moingon sila nga ang simbahan maabot ra panahon nga mosugot ana na nag-speculate lang mo. Inyong gipamiligro ang inyong salvation ana. What if ang simbahan dili gyud mingog oo? Ha? Sa ato pa gauna-una na mo inyo, di ba? Gauna-una na mo inyo. Mo na anong pahinumdum pod kinahanglan po yung mga Katoliko ron nga magsupak-supak sa itudlo sa simbahan. Kay naguna-una sila nga ug maadamlag ang simbahan mausab sa iyang baruganan. Di man ilang historically daghang mga political leaders nga gusto nilang gub-on ng mga balaod sa Katoliko. Catholic teaching. Ang Katoliko ni kuan ba ni Luhod ba na? Katong mga hari sa una sa England, silang King Henry VIII nga gusto nilang usbon ng balaod sa divorce. Sa Katoliko, ang Katoliko nag-uso ba? Kanang pag-ingon sa Katoliko nga bawal ang same-sex marriage, giuso ba na sa Katoliko? Kanang pagbawal sa contraception, giuso ba na sa Katoliko kay daghang gusto na? Wala. Sa ito pa ang Katoliko ligon. Bisan pa sa mga pressure sa mga political leaders. Muna makaingon ko nga klaro kayo nga ang giubanan sa Holy Spirit nga simbahan sa kalibutan, nga ang fullness of the truth na aniya simbahang Katoliko. Kaya nga mga pundok, sige nang gausab. Sige gausab. Ang Church of England ga-ordain nag mga bahay nga pare. Nga historically wala gyud na gibuhat sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang example sa Biblia nga puros mga laki ang naa sa ministerial priesthood. Tanawa mga apostol na baybay ana, puros na laki. Ug mao na gisunod sa tradisyon Katoliko nga puros laki ang ministerial priesthood. So Katoliko ray nagpadayon ana in spite sa presyon. Di ba? Ang Church of England nga klaro man po ng heretical,
Ilang giusab, nag-ordain na sila og mga bayi. Nawa na sukad mahitabo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So sila ang gausab, nga walay authority sa pag-usab. Diba? Kaya dili man sila ang giingnan nga what you bind here on earth and ilose pod og ibahin sa langit. Kinsa may giingnan ana sa Ginoo ang iya ra pong iglesia. So di ta magpataka-taka og usog-usog ba? Basta wa tay authority, pero na karon nga di ta magpataka og tukod-tukod og pundo ka, nga wa tay authority. Only Jesus Christ can establish a church. So nganong magsugod pa man ta nga dugay naman ang nasugda ni Kristo. Daghan pa kong butis-gutan, pero stop na ta kay taas na to kayo. Hangtod sa sunod, sa ngalan sa mahansanag si Espiritu Santo. Amen. Don't forget to support this ministry. To help, to help the church founded by Jesus Christ. Okay, until next.